Usa na usab ka kulbahina mga boxing event ang nasaksihan sa mga Sugbuanon. Ang mga pambato sa Omega Gym nga sila si Jack Tepora ug Kenny Demisilio parehong nakadepensa sa ilang mga titulo. Si Adimar Ochotorenas report. Usa ka world-class boxing fight ang nasaksihan sa Who's Next Pro Boxing Series 2. Sa supporting main event, usa ka makutas ug lisod na kadaugan pinaagi sa maduguong 10-round split decision ang giagian ni Kenny Demisilio batok kang Eugene Lagos sa Bukidnon aron madepensahan ang iyang WBF Asia Pacific Bantamweight Championship. Natunga ang opinyon sa mga mananaway tungod kay adunay mga fans nga nagtuo nga ang napildi nga si Lagos ang naglabaw sa away. Hinuon ang kampiyon nga si Demisilio anda makig-rematch kung hatagan og laing higayon aron mapamatud-an nga siya gyud ang midaog sa away. Kung rematch Japon, okay Japon sa ko, bidagan sa kaya basta madepend Japon ako kung bakos. Sabot siya kay ang crowd ganina. As in, mura kami, naglayt-layt na lang sa make-upil, ni barog na lang sad mi. Pakpak todo. Alang sa main event, kaupat gipakamang sud sa first round sa defending champion Jack Tepora ang young challenger nga si Brian Kapampangan sa Iligan City. Apan gipaundang dayon ang away sa first round sa pag-abot sa 2 ka minutos ug 30 segundos. Gideklara si Tepora nga midaog pinaagi sa technical knockout. Pag first na og jab, ni kagat man siya. So pag akong gi-fake og jab, akong gi-hook mong naigo siya. Among na to, puntos. Kung na-chance man knockout-knockouton. Ang Who's Next Pro Boxing Series 2 sa Omega Sports International, makita ang kinatibuk ang away sa GMA News TV. If we put our minds and hearts to it, sigurado we can contribute. Yes. Especially through boxing. Adimar Ochotorena, Balitang Bisdak.